pailubon ug matuod gihatag mo sa kalumog luyo sa mga pagkulang ko bisan pa magmasalay po kapasayloan akong naangkon. Kay kalagi ha, ma-discourage na ko si Elmer. Kung may bawaan niya mahigsoon ko retarded, katilaw gyud na ako. Oh, di ko mo tilaw ni mo pait ka. Bati kay kag batasan. Hilom. Dali ana. Mano bitaw ni? Ay patang istorya ha. Tay araw gani mo babaaron din na magkatakag silpi. Sabot ka? Tahion. Ni kangilo kang tahion ni no. Ayon bag ni bata. Luko ni Simper. Karon pa ko sastre na ning kanahan. Tahion akong baba. Ay, salamat. Managid akong lesson plan. Ay, kalamig ito yan sa kubo-kubo ko. Ay. Ugi pangita ug mga Hello, Vince. Madugay ka pa diha? Oh, hapit na, Pearl. Hapit na. Ay, ako magoy katapusang speaker. Daan na lang sa ning closing ini. Closing remarks. Okay. I know. Dagan kag ma-motivate nga mga parents diha. Ilabi na kay ang imong input bahin sa responsible parenthood. Yeah, but please, Vince, ayaw in taon i-appeal, oh. Ayaw i-appeal og example ang atong pamilya, okay? Ang matod mo, ang akong pagka-delinquent kapag kainahan nga to kang Jinjin. Oh, sige na, Pearl. Eh, hapit na akong oras. Turunan ako. Sultin ako. Oh, sige, Vince. Okay. God bless. Sige. Okay. Ang atong pagkaginikanan, dili kay matapos lang diha sa atong pagpatiman, pagpadako, pagpatungha sa atong mga anak. Kinahanglan usab nga ato yung isilsil sa ilang mga hunahuna, sa hunahuna sa atong mga anak. Ang katarong, kining pagsunod kanunay sa mga pagtulunan, sa mga ginikanan, o ang mga pagtulunan sa Diyos mismo. O ang isab nga hinumduman nato mga ginikanan nga ang atong katungdanan dili kay diha lang kutob sa pagpadako nila. Bisan og mga minyo na unya ang atong mga anak, kitang mga ginikanan doon na gihapon tay tahas o ginbuhaton sa pag-agak nila. O aron atong ikapasabot ngadto sa atong mga anak ang pagpaambit sa mga maayong pagtulunan nga niadtong gagmay pa sila ilang nakatunan usab gikan kanatong mga ginikanan. So mo na atong hisgutan karon ang topic nga
responsible parenthood. Responsible parenthood. Mao na ang atong topic o mo na akong giandam karon nga atong hisgutan. Usa mangutana kamo kung kanus aman mahimong responsable ang mga ginikanan ngadto sa ilang mga anak. Igo na ba nga ang mga ginikanan nakahatag sa panginahanglan ngadto sa ilang mga anak? Igo ra ba nga ato silang maatiman unsa may nag-unang panginahanglan sa atong mga anak? Abe, hustong nutrition, kining sustansyado nga pagkaon, ang pag-atiman sa maayo nilang panglawas. Daghan ang mga pangutana nga angay nato nga tubagon isip mga ginikanan aron kita makaagak gayon sa tukma nga pamaagi ngadto sa ato mga anak. Okay. Kung gamay ra ang sweldo sa padre de pamilya, ang pangutana kung makahatag ba kini sa tukma nga nutrisyon ngadto sa mga anak. Daghan ba yung pagkaon nga dili mahal apan puno sa sustansya, di ba? O kamo dinha mga ginikanan angay na natong timan-an kanang utanon pananglit. Kanang utanon kini mga yellow, green, leafy vegetables, mga dahon, di man kaya na mahal. Apan, kanang mga pagkaon na puno sa sustansya. O kamo sa mga batanon, nga niya karon, kamo mga batanon. Timan ninyo ha, paminaw kamo, nini akong tambag ninyo. Hatagi yun ninyo sa kinatibuk ang pagtahod ang inyong mga ginikanan. Ayaw ninyo sila supak-supaka, ayaw ninyo sila hatagi og labad sa o. Kay timan ini ninyo, mga batanon, sa maabot nga mga adlaw, kamo mismo, sama daw niya namo nga mahimong mga ginikanan. O niya, inig abot niya ng panahon ipaniguro ko ninyo, makapaabot sa muog pagtahod gikan sa inyong mga anak o sa mga anak sa inyong mga anak. Tugaya ko na balik Pearl, oy. Adlok ng Jinjin. Tatanganin na ako. Pero, di lang sabat Jinjin. Hilak ng Jinjin. Pero, ayaw lang saba. Ako nang hinaot nga kamo nga nanambong karon dinhi labi na gyud ang ato mga ginikanan og labi na gyud ang mga tinun-an nakapukpok kamo og daghan kayong kasayuran gikan sa atong mga speakers. Og muna nga magpasalamat sad kita sa tanan nga mi abag alang sa kalampusan ining atong seminar nga gipasiugdahan sa atong PTCA, ang atong mga magtutudlo, ang atong mga ginikanan, mga tinun-an, o labi na gyud sa tanan, ang Rotary Club of El Pardo de Cebu Foundation Incorporated nga karon girepresentahan ni Salvador P. Malto, ang chairman o presidente niini, o ato sab nga pasalamat ngadto sa POPCOM, Population or Commission on Population Region 7 sa ilang pag-abag sa kalampusan sa atong seminar karon. Okay, so daghan kay salamat ha sa inyong pagtambong. Daghan kay salamat. Wait lang sa din ha. Wapangagod si Papa. Okay na eh. May gatunan mong siya nga seminar ba niya. Usa siya sa speakers. Mau ba? Salamat ha. Umasa ko nagdali ba? Anyway, paniudto masad ang invitation. Unya, di kay bonggang celebration. Inato lang gani, kuha manggod ka ng
anniversary sa kasal ni mama ug papa. Nya kamo jud among bisita. I hope na musugot yung papa ug mama. Ato lang suwayan good. Basta musugot niya. Busy baya na sila karon. Klase na baya karon. Ay, ano si Papa ay? Dili. Naintag sugot si mama ug papa nimo sa. Ato lang good suwayan good. Sige. Eta, Ay! si Elmer. Ulmer! Tito. Oh, Good morning. good morning. Gusto man? May tuyo baya si Elmer ninyo pa. Nako. Napagbuwat gid siya. O Nako, si Mama. mama mo. Sige. Kining ato ta sa sud. Ha? Ayaw baligbad ha. Sige balibad. Kita rin yung bisita na. Ayaw lang balibad ha. Daan magid ko, ikaw ni abot, Vince. Oh. Perla, si Elmer Hello, doon na morning. doon na sa tuyo na to. Oh, basta man tayo matuyo dong. Tita kanang invite ko tanako si Shane Pearl sa kanang anniversary mo gud sa kasal sa kong mother ug father ba niya. Wedding anniversary. Oo. Pagkanindo. Para Yeah. maila po siya sa akong parents ba. Dong, si Shane Pearl na lang kaha. Ayaw na lang mi oy. Ang importante tingali yun na nga si Shane Pearl ikay laila si mo maginikanan. Maayo man sab nga ikaila-ila mo ang parents ni Elmer pa. May lain rang adlaw alang niya na basic ay may kibaw ka na bitaw. Sa lain na lang higayon, ha? Basic ay may karon. Kamu ba yung nagpili na inyong profesyon? Sa kadaghang kurso nga nindot, kana gyud yung gipili education? Shane, ayaw i-underestimate ang kurso sa iyong parents. Imo man nagilang lang. Nya, kanang being a teacher is a noble profession. Kibaw ka, why doktor, walay abogado, ug walay inhinyero, kung walay maestro o maestra. Una, point taken na Mr. Cardenio. Cardenio? Imo apelido Cardenio? Yes, ito. Kaya nga naman, Evans. May classmate magugko ka ni Adto nga Cardenio. Paul. Apolonio Cardenio. Ako ng papa tito. Anak day ka ni Paul. What a small world. Anya, kumusta mas papa ni mo? Small world, hindi tito. Tapos tito yung papa di ay? Tito, kuya galang mo sa amo para magkahimamat sa nun ni Papa. Malipay kita si Papa kung magkita mo. Oo. Yeah. Pero, sa man, imbitar mo ta, mga tota. Sa man? Dito ka na patagbuhaton, Vince. Ako maghimo kong questionnaire para sa nagsingabot nga first periodical test mga bata. Ikaw na lang katingali. Lisod ka kung maghurot ta. Sige na pa, ikaw na lang. Bisag kinsa na lang ninyong duha good. Okasyon na lang magkita mo sa classmate mo sa una. Ala, sige. Kining mag-ilis na kong pulo. Dong, informal ka ka na. Ha? Sige lang tito. Take your time. Sige. Anyway, dugay pa man sa kayo. Dako pa yung oras. And, paano to ba ya? Okay. Nya. Sige, tabangi ko. Sige, matigsi. Tabangi ko pangitag sinina dito, ha? Baraya, paray good. Bagin akong ban na, eh. Sige, excuse me, ha? Sige. Dali na. Ah. Pili ate ka nindot ka ayo, ha? Nindot sila. Sweet yung parents Yan, no? si maibang mo lagi. Ug mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang.